Igsuon, ingon sa Biblia sa sulat ni San Mateo 11 versikulo 28 ngadto sa 30, duol kamong nabudlayan sa kinabuhi kay papahulayon ko kamo. Igsuon, kung bugat na ng krus nga imong giatubang karon, ayaw suluha sa pagpasan, kundi iintrigo na ngadto sa Ginoo aron tabangan ta niya sa pagpasaan sa mga problemang atong giatubang. Bisan unsa pa kadako sa problema nga imong giatubang isuon, ayaw jud paghunahuna nga walay paglaom. Kay kita kung may kinabuhi pa ta, may pag-asa pa gayud. Ayaw paghunahuna og mga negatibo nga ang tanan wa ni kasulbaran. Paghunahuna og positibo nga ang Dios gamhanan, makatabang ug kaya mahimo ang tanan nga dili mahimo natong tao. Munang ayaw kalimot nga mosalig ka. Ampo igsuon, duol ngadto kaniya ug iampo ang tanan. Ug diya sa imong pag-ampo ako kang pahinumduman, ayaw lang jud pud pagdali. Kay diya sa atong pag-ampo naa siya'y sukod, naa siya'y kuta, kutob asa tataman mag-ampo ay ihatag sa Ginoo. Halimbawa, tagaan tag sukod niya nga gikan sa imong problema makaabot kag 3,000 prayer. So kung wala pa ta naabot sa kuta nga gusto sa Ginoo, dili pa ihatag niya nga atong gipangayo. Mo nang ayaw hunong sa pag-ampo. Dayon laom og salig nga ang Dios makatabang. Ayaw paghunahuna nga ang problema nimo di na masulbad. Kay di po na ihatag sa Ginoo kundi nimo kaya igsuon. God bless.